Hello mga binati o minahal kong matalumon. Okay. Karon di ay ang pangpanghatag sa ATM sa mga senior ag citizen sa UCT. Okay, unsa din ng UCT? Unlimited cash transmission. Okay. Mao ni kahimtang sa ato ang diri sa naatas Municipality of Matalom kundi nag-activate ang mga senior citizen aron makuha ang ilahang UCT nga gipanghatag sa gobyerno. Magdepende guys kung every 1 year ni ang pagpanghatag sa UCT. Okay, maaron ang first day sa pagpanghatag sa UCT diri sa lungsod sa Matalom. Ako mang hinaot nga magmalipayon ang pagpandawat or nakadawat sa UCT nga financial assistance nga gikan sa gobyerno. Okay. Maorog first day atong hinabiyon guys. Sa asa mo nga barangay sir? Asa mo nga barangay? Okay, taga barangay. Pero nagsagol mamuno. Paganitanan, Tiblansa. Okay, mao ni kahimtang dire sa pagpanghatag. Gikan lagi hatag ag ATM pero i-activate aron ma-withdraw ang kadtong gihatag sa gobyerno. Puntas na may. Ha? At least ini kahuman. Makobra no bod. Okay, mao ni ako mang hinaot nga magmalipayon tong nakadawat sa UTP nga financial assistance nga gikan sa government nga budget. Okay? Iko live diri sa Municipality of Matalom. Iko PP andam mutabang ug moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Once again, God bless sa nakadawat og happy Monday kanatong tanan. Okay, karon di ay October 24, 2022. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa tulong. Once again, thank you o God bless kanatong tanan.